Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaning. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya ug nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato ang atong pagsabot aning gugma usa kini ka pagbati, feeling. Pero kung si Kristo mo'y pangutanon, ang gugma di ay balaod. It is a law, dili feeling. Pinabitaan ng balaod sa buhis, pagbayad og buhis, kanang balaod sa eskwelahan, balaod sa trabahuan, labor law, sa balaod sa simbahan. Dili man kinahanglan nga feel kay nimo or kanang murag na gaan bas imong buot. Dunay panahon nga ang balaod bugat kaayo sa imong buot, pero tungod kay balaod man tumanon. Muna ang gugma kay gihimo man ni Kristo nga the greatest law on earth. Timan iha, ang gugma the greatest law on earth para sa Ginoo. Pasabot, bisag dili pa nimo feel ang pagbuhat ana, bisag wa pa muuyon ang imong gibati, ang imong emosyon, pilit kang mutuman. Sige, lingay mong tupad. Ing na nahigugma ba ka nako? Ing na kay usahay ra ba kana imong tupad, wa gyud lami ang naong, wa say lami ang batasan, di nimo feel ang paghigugma. Labi na gyud libakira kay nastanan, labi na gyud og kusog kay na mudaot, kusog pa gyud kay na mubutang-butang nimo og sala, mudaog-daog nimo, di na gina nimo feel. Pero kay balaod man ang gugma, so imo ginahigugmaon. Nawa saman, ganahan mo aning balaura o dili?
Ganahan, di lagi na feeling lagi. Bitaw. Mga igsoon, nganong gihimo man ni Kristo ang balaod sa gugma nga maoy labing kanang dako o labing taas o labaw sa tanan nga balaod. Kung atong hunahunaon, kung way gugma ang tanang balaod dinhis kalibutan, bisan gani ang balaod sa nature, way kapuslanan o mahimo paganing hulga or harm nato. Basta way gugma, ipatuman ang balaod nga way gugma, patay gitang tanan. Oh, bisag example lang ha, kanang balaod nga imong ibutang sa inyong balay, moingon ka katugmog sayo mga anak, di kay mo matug sayo, bantay lang gid mo nako. Ana man na panghugas mo igumagkaon, ikaw mo in charge, ginagmay ra na nga balaod, bantay di ni mahugasan o niya ha. Ana kanang moingon ka bantay ha, bantay lang gid mo nako. Nanay gugmawa naawa, why gugma? Wa nay gugma, mauna mahimong useless kay nga naman og dili na ka manghulga, dili na ka mohatag og punishment, di man na sundo ng imong gisulting balaod. Kanang tuog sayo labi nagwa na ka sa inyong balay, adi na namatog, wa bitay manghulga. O wa na ka diha, adi na manghugas, ngano man, wa na bitay punishment. Muna karon sa atong katilingban, hulgaon gid usa. Nya kusog ito bantay ha, bantay. Hala na nas pader, hala na nas pader, hala na nas mayor, hala na nas kapitan, hala na nas si sir. Patay ka diha. Hala na nas ma'am, tiro ra ba kay ning maestraha, animal ra ba kay nis tanan. Wa na. Ana dayon, pondo dayon. Pero wa na diha, kisaw dayon. Kay wa may gugma. Pagod ng traffic or kanang maingon way parking sa karsada, way gugma ng balaura, mahimo ng dako kayong problema na to. Kay maglalis naman, mag-away, magpinatyanay pa. So ang gugma importante kayo, pero sa dili pa nato ni siya i-impose unsa man dining gugma. Si Jesus mihatag og duha ka kaning gaway or murabag order of loving, na ay first, na ay second. So kung mohigugma ta, na ay first, na ay second. Nya unsa man ang first, higugma agyud ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, tibuok kasing-kasing, tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag. Sabot ang unang atong higugmaon mao ang Ginoo. Pasabot lang sa dani, ang una natong tumanon ang balaod sa Ginoo. Kay balaod may gihisgutan. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Pasabot ang sunod natong sundon ang balaod sa atong isig katao, balaod sa tao. So ang balaod sa Ginoo mo'y una natong sundon, ang sunod ang balaod sa tao. Muna number 1 ug number 2. Nya unsa maning gugma, kung mubasa ta sa 1 Corinthians chapter 13, gibutang diha nga ang gugma mapailubon sa pananguban, kanunay mapailubon. Love is patient, love is kind, love sa pana is not happy with wrongs, is not happy with lies. Ang gugma mo dawat, ang gugma mo pailob, ang gugma mo sabot, understanding. Pasabot aning tanan nga
Kini di ang gugma mao ang pagbuhat og maayo alang sa atong gihigugma. Sige ko na be, lingi ay mong tupad. Ing naon sa roy imong buhaton nga maayo para nako. Pangutan na ba? Dili day na ingon ang gugma nga feeling lagi. Feeling. Unsa may maayo nga imong buhaton nga rin ako. So ang Ginoo mangutana ana, unsa may imong buhaton ron nga maayo nga rin ako. Nya mingon dayon ka, Lord, para nako ang pinakamaayo gyud nga akong mabuhat nimo nga mosunod ko bisan unsay imong isulti nako. Ako daghan kay ko naatubang nga mga kaso haning kaminyoon kay usa man ko sa atong mga canon lawyers dinhi sa Archdiocese nya kasagarang kaso nga among atubangon kaning kasos kaminyoon nga gustong magbuwag. Gusto na bang magbuwag baka nang ipa-dissolve ang ilang marriage. Ang kasagaran yung rason ilang isait nga dili siya kabuhat og maayo nga rinako sigon sa gimando sa Ginoo og sa simbahan. Kana yung paghimog maayo. Nya unsa may dili maayo bisan unsay akong isulti niya din agid niya sundon. Bisan pagmuhilak ko siyang atubangan din agid niya sundon. Ana. So ang pagbuhat ay maayo, mao day ang pagsunod unsay gusto sa imong gihigugma. Pero nang inahan nga nahigugma sa iyang anak, kanabang anak ba nga bag-ong na tao, unsa may buhaton sa ginikanan, inighilak sa bata, unsa may buhaton? Bisan og kaadlawon pamuhilak, bisag way lami ibangon, hala bangon, gigutom tingali ni, hala patutoy sa bata, bisag duka kay istanan, bisag kapoy, di ba? Unsay gustos bata nya kay di man mohilong, ayay sap na yunon gini, asap na sad, bisag kapoy gapiyong ang mata, hala ana yug nya ang bata moingon na kana okay na ikataw orang yug muhinay mupahuway ka muhilak na sad, hala ana na sad. Unsay iyang gusto imo ihatag. Kamo mga asawa dinhi nga ni aron kinsa ninyo dinhi nga di gyud musupak ihatag yun ang gustos bana. Tasa ka mo. Ay, ang nabuang mo. Kinsa dining banaha na bisag kung say gustos iyang asawa ihatag yun, wagi yaw way supak. Otrosan mo mga buang mo. Wagi day mo maghigugma. Kanina lang. Kinsa dinhi mga ginikanan nga di gyud musupak kung say gustos anak ihatag gitanan kita. Ade usa ni isa, iya sa dengan duha. Ambot lang ka ninyo. Mga anak, nga say kamo ni agi masad mo pagkaanak. Kinsa ninyo dinhi mga anak nga sundon gyud ang tanang gustos ginikanan way supak-supak. Mga bakakon congratulations now nato tinuod ba na basta ang paghigugma mao ang pagsunod sa gusto sa atong gihigugma. Nahigugma mo nako nya mosunod mo sa akong gusto, palit mo slat. Wa na malit ayaw pa ni Roy, wa mo sad may kwarta. Ingnan bitaw ta mo nga ibaligya ang inyong cellphone, ibaligya ang inyong TV, haron mo palit mo slat. Di gyud mo mosunod ana, awa man mo mahigugma nako. Ngay nangutanan nako karong bag-o ing pader, anang anniversary naman sa imong pagkapari. Nako bitaw, hapit ko makalimot. Karon man di ang June 22 ang akong anniversary. 19 years na ko sa akong pagkapari. Kanara bang 19 years old nga ulitaw, pwede na magminyo.
So pwede na ko magminyo. Mana 19 years na ko makaabot ko rong June 22. Pila na lang kadlaw? Na 14 kadlaw. Equivalent ng 14 sa 14 stations of the cross. Nya, anda mong mulipay aning mag-celebrate og kuan 19 years sa pagkapare. Anda mo dili. Bahala mo diya.